Dunay nangutana kung unsay kahulugan sa iya nga damgo. Ato siyang taguon sa pangalan nga KM. Matud pa ni KM nga nagdamgo kuno siya og kanon nga mais. Matud pa ni Professor Swami, kung labong og tambok ang kamaisan nga imong madamguhan, dunay nagpaabot kanimong kaabunda sa imong panginabuhi. Una ni ang damgo kun magkaon kag kanon nga mais, nagkahulugan nga makatabok kag dagat ug adton nimo ihibalag ang imong kalipay. Kung isugba ang puso sa mais, maputos ka sa mga utang. Kung doon na kamoy mga damgo nga gusto ninyong mahibawan ng kahulugan, i-comment lang sa ubos. Kung wala pa ka maka-follow, basin og di na ta magkita